manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwarampo. Ako si Ann. Kining maong kaagi ni sa akong iyaan nga si Tita Jaya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dreaming of You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Maganing sa kababay nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo, dagdag singan nga Ann. Unsa day? Mablos ka? O, Dong. Oh, niya nga nung murag nag-uol mo ng nahon mo. Dong, kaya kanin na to. Mag-unom ng atong anak. Naglisod na maganitas limaw niya na punan na paduglain. Dahi, kaya ra lagi na to. Ipaunsa po nimo nga naanam sa da. Victor. Ayaw na guna-una. Ako'y mangintay pa agyan, ha? Atiman na lang ang atong mga anak. Victor. Plano ko nga mo pahawas kong trabuhan. Saman, sukang mo puli na ko si driver. Kay ako itong inundan ako nga mo. Oh, sige bay, okay ko na. Sige, inundan niya ka. Lunes hangtod Biyernes gyud kamo drive namo. Kay daghan may mga lakaw-lakaw sa kumbana. Og do na say Sabado o Domingo nga maginahanglan sa binimo. Pero panagsar gyud kaayo. Wanay problema na ko, ma'am. Onya, kano sa ka makasugod namo? As soon as possible, ma'am. Tuod day. Ako day si Stella. Onya ang akong bana si Jaime. Anogon lang awa mo mag-abot. Sayo mang milakaw god. Ikaw si pangani mo? Victor, ma'am. Kumusta man mo trabaho, Dong? Kaluoy Ginoo day, mga buutan kay akong amo. Mao ba? Maayo hinuon, Dong. Basta ha, ayaw kayo pag-unaon sa problema. Atiman na lang nga itong mga anak. Ako rin bahala nimo. O, Dong. Muadto na ta, Ma'am Stella? Yes, Victor. Si Sir Jaime day, ma'am. Na, laylahi man ang among lakaw ron god. Ambot sa natutuhan na, uy. Murag giganahan man nga mag-self-drive og balik. Mao ba, ma'am? So, asam taron, ma'am. Oh, kumusta ka dito sa ilang Ma'am Stila, bay? Okay naman, bay. Buyag, mga maayo rin magid sila. Mayo kaya na sila, bay. Anugo na kaya sa Ma'am Stila? Ha? Nga naman, bay. Wa pa biyan na sa Ma'am Stila, bay. Pero wago siya anak ni Sir Jaime, ay. Mao ba? What is sila, anak? Wa, bay, ay. Ugang doon ay diferensya, mao si Sir Jaime. Ano kung kagwapa ni Ma'am Stila? Nga, di siya makakita siyang liwat. May gani kay wa mangitaglain si Ma'am Stella, bay, no? Ay, saan pagkakita nga isog magkaya si Sir Jaime? Alam gani panahon nga, kulatahon na siya ni Sir Jaime. Nga, iluom maragitaw na ni Ma'am Stila. Unsa, bay? Hilom kay si Ma'am Stella ron. Unya, maglaro pa yun din sa rearview mirror. Nga, murag, dunay puno kanyang ngapil dapit. Victor? Pwede mga pabor? Sige, ma'am. Unsam na? Pwede, ikaw lang mo naog sa akong tuyo ron sa atong aduan. Dili ko pwede mo atubang nilagod nga doon ako'y bunog sa akong naong. Hatagan lang kag instructions. O gayo ka bala ka. Kung adi kasi mong kita rong adlaw. Way problema, ma'am, eh. Sulti lang ko kung unsay buhaton ako. Unsa? Kulatado siya? Day. Kaluoy ko din ang imong among babae ko. Lagi. Si Ma'am Stella. Hello? Victor, makaani ka na ako sa ospital karon dayon. Sa ospital, ma'am. Uwa na si Jaime, Victor. Patay na siya. Ma'am Stella. Car accident. Mauhinugdan sa iya kamatayon. Ginoo ko. Victor, ayaw na kong biyahe, please. Maluhoy ka. Nagkinahanglan kong kauban ka ron. Ma'am Stella. Okay na, Dong. Ayaw ka banakan ako. Ako ibahalas ng mga anak din. Salamat sa pagsabot, ha. Di ko na ako mabiyaan si Ma'am Stella. Good. Mas nagkinahanglan
siya ni Murado. O ba nilang una siya? Okay ra ko ang mga bata din Sige day. Ambing mo, ha? Ikaw po. Ma'am, nalubong naman si Jaime. At sa may plano ni mo ron. Padayon gabon sa pagpakabuhi, Victor. Ma'am. Mawa ba ko sa kong trabaho ini? Dili, padayon gihapon ka. Ayaw ka bala ka. Salamat, ma'am. Victor, kaon na din ha sa dili pa tamang lakaw. Ay, okay na ko, ma'am. Sige na, gitoyo gini na kog luto ning pamahaw din para nimo. Unsa, ma'am? Dali na. Victor, salamat di ay ha nga wag yo ko nimo pasagdi. Wag yo ka mo biya sa akong kiliran. Tingali, wala ko mahibaw sa akong buhaton ron kun wa pa ka. Ma'am Stella. Ni tutok mo ka nako, ma'am. Ma'am Stella. Mabdos ko, Victor. Nagbunga ang nahitabo nato. Ginoo ko. Pero ayaw ka bala ka. Nahibaw ko nga minyo ka. Dili ko mangita gupod. Dili ti ka sa mukon bahin ani nga akong pagmabdos. Ma'am Stella. Bay, skayabag ka gini mo eh. Saan na ba lang itaw na kumahibaw na Biki? Nga na mo'y anak ni Ma'am Stella. Wasa ko may baway. Oo, niya, sa mga nahigugma ka ni Ma'am Stella. Ambot, bay. Pero saray akong masiguro. Naluoy ko niya. Bay, Victor. Abi ni mo, Victor. Wag yung ko magmahay nga nagbunga nga itong gibuhat. Tungod kay sukad lang nga miabot ni na akong bataa. Naanay kolor ang akong kinabuhi. Wag ko mag-expect kayon ani day ang kalipay nga akong bation. Ma'am Stella. Victor, pwede ba Stella na lang? Stella. Kana, mas ganahan kong maminaw, ana. Sige na. Pauli na lang sa inyo. Okay ra ko din, he. Tingalig nagpaabot ni mo ang imong asawa. Stella. Becky, isang pa magod ko rin mo. Huwag ikiplan mo sultin ako sa tinuod. Human sa tanan nga pagsalig nga ako gihatag di mo, muni mong ibahos na ako. Day, nahibaw na ka? Oh, Victor! Nahibaw ko may anak na mo ang imong Ma'am Stella. Magahayop mo! Magahayop mo! Ano nakahimo man mo, ani? Becky, day, pasaylo ako. Ganun na buhat manini mo na ako. Ganun man. Day, maluwi ka. Ay, kabala ka. Ako ng tarungan, ha? Please lang. Ayaw pagbiya. Maluwi ka. Victor! Victor, pasaylo ako kung nagkagubot mo ron sa ibang asawa tungod na ako. Sorry, Stella, pero mahal na ko ang akong asawa. Nahibaw ko. Og sa ako nang giingon. Dili na ko gupto ng inyong pagpuyo. Dili ti kailukon gika niya. Pero, doon na lang ko ihangyo. Kung mawa na ko din, he. Please, ayaw pasagti ang atong anak. Unsay buti mong ipasabot. Doon ako'y sakit kaway kaayuhan, Victor. Og na-feel na ko nga dili na ko magdugay. Isaad na ko nga dili di mo pasagda ng atong anak. Aron malinaw na ang ako na sa dili pa ko mabiya. Stella. Victor, please. Isaad na ko. Kining tanan nga naan ako karon. Ibili na ko nimo para sa atong anak. Ayaw siyang pasagi. Ma'am Stella. Day, naibaw kong lisod kay ning ihangyo ko nimo. Pero please, dawata nga mong anak ni Ma'am Stella nga murki mo. Bata pa kay ni siya, day. Nagkinahanglan siya o ginahan nga sama nimo. Sakit kayo ni panon ako, Victor. Day, naibaw ko. Pero wa na si Ma'am Stella. Og anak ko siya. Wala ang kapaingnan ni bata, kundi nako ra. Dili ko mosaad gayon anak ka sayon. Narusawayan ako tungod og alang sa tong pamilya. Salamat ay. Salamat kayo. Isaad ako, mamahuwi ko nimo.
Naibaw kong sakit kayo para sa kong asawa ang among sitwasyon pag-una. Pero salamat rasad kay kadugayan nadawat iyang tanan, nadawat iyang among anak ni Ma'am Stella nga mura gyud og amo. Og dalipay raso kay ko kay suod ras among mga anak ni Becky, ang among anak ni Ma'am Stella. Karon graduate na silang tanan og polos na mga professional. Dili na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Victor nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga dagulan. When a man loves a woman. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Pathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si G-Boy, usa ka batan-on, taga Cebu City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mata. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa naman saga? Magduwa ko og volleyball ma. Anya, unsa naman sagang orasa mo pa uli? Aw basin sunod si mana pa ko mauli ma. Di ka man gunang among apilang gud. Unsa oy, sunod si mana nasad? Asa naman sa di ay mo manong og duwa? Adto sa bulhoon ma. Uy, kalayo na unsa man intang ka Jiboy. Mo na lang gunay buhaton nimo sinang imong kinabuhi. Magsigig duwag volleyball. Ma, pasagdilan ko ini. Total, wa man sa ko manghasol ninyo og pangay kwarta. Unya wa na gyud kay planong mo eskwela dong. Naa ma oy, pero di lasa karon kay kung imo kong pugson pa eskwela ma, na mag-usik-usik lang kasi mong kwarta. Jiboy. Oh, bayre kay tugutan ka sa imong mama. Wanay dagang yaw-yaw. Di ka po na siguro badlong ako. Kay, bisa pag mubadlong siya, magtuman magiko sa kong gusto. Ay, noon sad. Piyong-piyong sa tabayo eh. Para natay energy inigduwa na to niya. Ah, sige bay. Oh, bay. Oh, bay, yun na tao. Abutan ta. Oh, abot na ta. Dali bay, mga naog na ta. Manghod ko ni Manoy Jerry. Ako din si Jane. Tamo? Ako na si G-Boy. Kanya kini akong kuyog, si Makloy. Kopang din yung mga cherry din sa probinsya eh. Lagi, no? Pabitaw. Lato ninyo oh. Dali, kaunsa mo kay nakasiguro kong gigutom na mo. Layo para ba mo gibiyahian? Salamat miga ha. Congrats ninyo! Kamugi na kadaon ron. Nindot kayong duwa ninyo, oy. Salamat, Jen. Labi na ka ay. Gusto kay kang wapak og bula. Mao ba? Salamat. Mamuha masanta. Good luck sa inyong sunod duwa, ha? Salamat, Jane. Nagunas duwa ganin na ba eh? Usam ka ito eh. Kayo eh. May misod sa kong matagod. Napuling ko, mauto nga naglisod na hinong kong hapak sa bula. Namuwa bito ng mata ni mo. Okay Sumalukir ka? Ayaw ka na ni eh. Ako rin yung basog tubig. Oo niya, kaya naman ka ni mong duwa. Duha naman sa noon ka duaan ni noon. Kaya ra. Ay kabala ka. O daog lagi ta. Congrats ninyo. Kamugi na champion din sa among lugar ay. Magkitay mo mo duwa, oy. Si G-Boy yun mo mo'y MVP na mo, Jane. Maol lagi. Unya, mangali na mo ugma, no? Oh, Jin. Balik na may sila dugma. Magkita mo niya ta dito, Pawen. Ha? Muad to ka? Mangayo na lang ko sa imong number, B, para magkita ta dito. Oh, sige ba? Maayo, kinauli na ka. Kumustang bakasyon yor? Mama, sa doy. Alam sa pagyaw-yaw ma. Bahinan tagas kong daog. Aw, maayo hinon kay daog di ay mo. Pero time pa. Nansa nung mata ni mo? Mura magnipuwa ang usa. Piskat na. Nakasiguro ko nga dili gid piskat nga mao'y hinungdan nga mipuwang akong mata. Kun dili tungod sa akong pagkapuling kadtong nagduwa kog volleyball. Primero, wala man unta ang akong mata. Ako lang gibaliwa o gipatud-an ako og eye drop para cleansing. Pero sa pagpanglabay sa mga adlaw, wa man gid miipik gani magsige magluha unya maglisod na hinog buka ang akong usa ka mata. Unya, Naman kay igagaw nga nurse. Ato ako no. Base na siya stock nga tambal para ana. sige ma, ako nga tuon. Kini kunugaw, suwayay ni Be. Basin mo patuo ini. Sigaw, salamat inigaw ha.
Jiboy, kumusta naman ang imong mata? Mangyapon ang puwa ma, pero arang-arang na lang ni kay makabuka naman ang akong mata. Dili pa rin sa itong nangagi nga, di gina ako mabuka. Mubuan naman sad naapit di ay no, nga namuan ng mata nimo. Maulagi ma. Dili sad ka tungod na suway tarong pahaway nimo, Jiboy. Kinanghago kay mong mata. Kay kung dinis ato bitaw, dugay man sad kay ka makatuog. Kung naa ka dinis ato, magbinuntagay ka ng silpon. Di lagi ma, tungod lagi ni atong napuling ko. Grabe ha, sada ng pagkapulinga, God. Mubuan naman sad yun na. Ma, Ay, salamat taong. Nakikita na ka na ako din sa syudad. pasensya na ka ha. Ako sa nagipaayong akong matagod kay basin dili ka ganahan makikita ba. Kung puwa kayo nga akong mata. Ay, kumusta naman dito ng mata ni mo? Uy, okay na na. Buyag, okay naman noon. Bitaw, gamay na lang kayo ang buwan niya. Lagi niya, asa man taron? Naayo naman unta ni. Pero nga no, murag Pag last month pa man nang naayo. ulagi ma, naayo ni pag September niya karong October na. Mibalik naman sab niya, naapagigagmayng burot-burot sa ilawom sa akong mata ma. Mga tulugid ka buok. Unsa? Oy, Jiboy, ipa-check up na lang na dong. Kay basig unsa na na. Ma. Naayo naman ang akong mata pero human sa duha ka buwan, mibalik na sab niya napagyoy gagmayng burot-burot sa ilawom sa akong mata. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, naunsa man di kaning akong mata? Di man sa kumakaingon nga piskat ni kay buyag lang, wa may natakdan sa amo. Tungod kani sa pagkapuling nako o do na bagid hinungdan. Ikaduhang pangutana, ingon pa sa akong mama, basin stress kuno ni. Posible ka nga stress ni mao nga bisan naayo na mibalik na sa Binoon human sa duha ka buwan? Ug ganong naaman siya gagmayng burot-burot. Ikatulong pangutana, asa man ta pwede nga makapat-check up nga dili kayo mahal ang bayad. Do na ba mo'y ika-recommend nako? Ikaupat o katapusan. Karon nga wa pa ko maka-decide og pa-check up sa akong mata. Unsa may maayo na akong buhaton? Ug unsa may akong angayng likayan? Okay ra ba kung for the meantime permi na akong patudan og eye drop akong mata para cleansing lang? Dili ka ako mabuta ini. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kining akong suliran, G-boy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka doktor, usa ka psychiatrist, mga drug related ng mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Manghambog ko ninyo dito ko nagtraining sa Manila o dito sa New York, sa Amerika. Manghambog ka kay tagsara ta kadto Amerika. Dito ko nakita ang mga addict dito cocaine nga porbidan daghana mga Latin Americans grabe wa may shabu kwan dito marijuana kayo cocaine heroin dito mga fentanyl ang mga ingon ana lagi. Alright, so ang atong magtatampo ko ng kadlaw si J-Boy batanon pa rin siya taga Cebu City may tungod kini sa iyang mo sa mata ato kunong mata may makutong atong makutong pagtulunan ko kadlaw. There are certain life lessons that you can only learn in the struggle. So, we learn more kuno sa atong mga kapakya sa kinabuhi. Ay, every life experience na tayo ma-learn. Ay, positive man or man negative. Pero we learn more sa mga negative. Ay, taong moabot ito sa tumoy sa gingharian niyang gustong atuan kung wa maagi ka pangus-pangus. Tantanan, agi tag mga kapakya sa kinabuhi nga dili matuman dayon ang gusto natong may tabo sa atong kinabuhi. So, no retreat, no surrender. No retreat, no surrender. O, kung na'y muto sa unsa ba to, mga army, ang security guard ko no, ang muto ko no ID, no entry. Okay, so ang atong matatampo mo to, si G-Bay, taga Cebu City. Tungod sa iyang concern sa iyang mata, regards sa mga taga Cebu City. Musta namang mga Gabisay family dia sa Bunbun, mga Pilo family dia sa Guba. O akong partner sa CCTN, Andy Manatad. Musta naman yung guwapo na kong partner, naka-record ba may sa CCTN na itong Pasko. Tanawan niya may sa among record dia sa Channel 47. Unang pangutana ni G-Boy, naunsa man kaha di ay ning akong mata. Dili man sad ko kaingon nga gipiskat ko kay buyag lang. Wala may natakdan ta amo. Tungod kaha nis puling uduna bay laing hinungdan. G-Boy no, ako di ko magtanatagna lang. Ako kang ditsuhon og ingon nga ato si Dr. Edward Tan. Migo na ko ni Dr. Edward Tan na niyang klinik sa Kilid sa Vicente Soto nang nay maternity building na niyang klinik niya. Ipatanaw ni kay naamong sila mga kahimanan, mutanaw og
sabay pa rin body, suod sa imong mata, or sabay wa makakamapiskat o makamag-infection. Yang anong may problema. So, basig na ay napuling ka, basig na ay pa rin body, nasod diha, wa makuha. Ha? Usahay ako, kung na ay pa rin body, masud sa kong mata sa una, ako naman isaw mo baldi og tubig niya, ikipat-kipat mo, arbaya pod. So, kung dili ka ganahan dito na Dr. Edward Tan, pwede mo tuon si Dr. Ruben Jojo Aquino sa Veles or Perpetual Socor Hospital, no? Makatabang na sila nimo. Kompleto na sila sa mga kahimanan, ha? Kay mga insurance, so whatever nga mga medical insurance, pwede rag mo mubayad sa imong whatever nga mga bayro nun. Sunod nga pangutana, matod sa akong mama, basin ni stress ko nun eh. Posible ka nga stress ni mo ang bisan naayo na ni balik na pud human sa duha ka buwan. Kung anong naaman siya ay gagmay burot-burot karon. Malagi sa makausapa G-boy, no? Lisura po nga akong kahimtang ko. Wa magkakita sa imong matagod, no? Kung sa hinungdan, kung sa itsura. Dool o ophthalmologist, ha? Ophthalmologist, Dr. Edward Tan, tanawa na. Dr. Saimer Go, sa Chongwa. Amo na kung mga kailang mga expert na Dr. Ruben Jojo Aquino. Mutanaw sa imong mata. O kung anybody nga under stress, mo lower ang imong immune system, and you are more prone to develop some medical psychosomatic signs and symptoms. Anybody nga anxious, depressed, pressured, mo lagi na daghang mo gawas nga mga dili maayo nga paminaw sa imong lawas. Okay? Sunod nga concern, asa man ko pwedeng magpa-check up. Mo to. I-recommend ka na ko Dr. Edward Tan first, Dr. Semergo, or Dr. Ruben Jojo Aquino. Pili lang ka ng tulo. Ophthalmologist din sila. Kining duha mong guni ka klaseng doktor ning sa mata. Kaya gitawag na to ophthalmologist, medical doctor ni sila, ha? Nga makaresita tambal, makaopera, nga na. Napoy laing doktor sa mata, nga gitawag na to optometrist. Kini sila, doktor gyapon ang tawagan nila, pero ang ilang concern is more on glasses. Sila mo taod og sabay angayan ni mga glasses para mas mo gwapo ka nga tanawon. So mao na akong i-comment, no? Sunod nga pangutana. Karon nga wala pa ko maka-decide o pa-check up og sa akong mata. Unsa may maayong buhaton nako? Ug unsa may akong angayang likayan? Okay ra ba kung meantime permi na kung patud-an og eye drop akong mata para cleansing lang? Dili ka ako mabutan yan eh. Delikado kayo, ha? Pataka ka og patulo og ini eye drop da sa namaynon po yung mga daghan ba ako kompleto ko aning mga eye drop kay bagwal kong operahan ni Dr. Jojo Aquino sa akong katarak. Di lang po ko mo resita nyo ani kay basig masayo ko, basig imba kong na mga side effect ako inyong basulon. So na eye drop ngay patulo sa mata para nga malibre ang manindot lang imong pananaw. Whatever nga problema da bakurian. So once again, ophthalmologist ang solusyon ani G-boy, ha? Ayog buot-buot nagpatuo og unsa may mga baligya diha nga sa sidewalk nga patulo sa mata kay basin nino og mo complicate ang problema. Patang lisura ra ba nagdi nakakita, no? So naman tay gitawag og glaucoma, nay katarak, nay conjunctivitis, daghan nay pa rin body, daghan ang mga ma-diagnose diha kung makatawag nam na ilang murag microscope, mao nakahinumdum ko na dito sa clinic ni Dr. Jojo Aquino. Examine yun. Unya before ka pananglitag operahanan, inalam pa kang medical clearance nga normal ang imong blood chemistry, imong blood sugar, normal. Kay laser surgery man tong gigamit nila sa akong katarak. Nindot akong tanaw karon. Kaklaro na ko crispy pata og lechon. Okay, so inal kasabot ka sa akong speaker ni Moji Boy og ngadto sa libuan millions ka naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Atty. Eileen Batan, no, sa inyong mga legal concern. Perming pagpaminaw sa among radio program. Number 1 kami nga radio drama program nationwide. Proud kay ko ana. From all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Tatak Armen. Daghang salamat. Hasta la vista. Bye-bye. Until the next time. Happy New Year.